Ang gabi yun usap, mga kingsunan, mga kapaglaom, balik kita sa itong pagtuot sa itong lesson nga nagapangaluan, Light Shines in the Darkness. But before ito magsugod sa itong pagtuon, ako ngayon si Pastor Kaimi sa paghatag sa itong opening prayer. Magamputa, amahan nga langit nun, ining kagabiyon, nagadol kami kanimo, Dios, naghangyo nga imo presensya magapakiguban ka namo, samtang kami magapadayon sa paghisgot, mahitungod nining leksyon, nining asimana, asimana. May kalabutan kini amahan sa kahayag nga nagasidlak ni sa kangitngit. O Dios, panalangini ang amo mga viewers, amo mga kamong laom. Kung kami o Dios nga magadiscuss nini nga unta tagani mo kami sa kaalam nga sa tinaw amo mapasabot ang leksyon nini nga semana. Salamat kay o Dios nga ikaw nagatubag sa ilan sa mga sala, amo gitugyan ang tanan sa ngalan ug gahom ni Jesus nga manluluwas. Amen. Another inspiring and very, very nice kay nga topic nga itong pagalantawon nga nagapanguluhan, Light Shines in the Darkness. Pastor Kaimi, pwede niyo mo itagaan og introduction, overall introduction sa itong lesson? Yeah, nindot kayo, Pastor Pido, ang kanabitong uluhan sa itong lesson karon nga semana, Light Shines in the Darkness. Tungod kay, kung nimo tanahon, si Hari David, iya yung gisulti dito nga, ang imuhang pulong mao ang lamparahan sa akong dalan ng suga sa akong mga tiil. No? No? So, meaning, kung ato i-describe ang atong kalibutan karon, dili lang kay ngit-ngit madangog pag yun ang kalibutan. Ang grabe yun nga pagka-describe mo ng we need light amidst this darkness. Okay. Pastor, pangunag? O, wala ta ni gipasagdaan mga kapaglaom. Nga, gibilinta sa usa kadapit nga mangit-ngit nga wangit ay takulahaw sa kahayag. Iyag yung gihatag ang mga pulong, ang balaang kasulatan, ang mga litra, naghatag na to o kahayag, tangible, makita, mahikap, mabasa, o ang iyang mga saan usab, ato makita, o ato pong lauman nga mabatunan. Okay, so before we go to the Tuesday and Wednesday's lessons, light shines in the darkness, no? just like sa atong na-discuss this Monday, ato makita din yung nagpunang, just like a war between light and darkness. Yes. So ang gi-warn lang sa itong memory text is kanabi itong ma-overtikan ta sa kangit-ngit. Yes, okay, of course. It is here where deception kanabi itong mahitabo, no? So kay kung mangit-ngit na siyempre, di na takakita. Muna yun sa itong opening text nga, he who walks in darkness does not know where he is going. So yes. It applies to kanang mga giingonin mo last Monday, Pastor Kami, kanang mga skima. Kaning mga pamaagi nga gihimo sa itong kaaway nga maling lang ta malayo ta sa kamatuoran, no? So bisan pa makaingon ta nga natay kamatuoran, dili na siya enough for us to say nga nga kanang sigurado na gyud ta, di ba, sa taliwala sa kangit-ngit. Di ba, tama na? So anyway, our lesson na speaks about kanang deception nga nagkalilayan yung mga deception or mga pamagay yung gamos atong kaaway para lang yun nga madani ang mga kaanakan sa atong Diyos. So, in Tuesday's lesson, I think, so far sa akong na-remember, ato na siyang na-discuss na in brief last Monday, katong, kanabitong the necessity bitaw sa kanang pulong sa Ginoo, how important that is in so far as kanang pag kanabi arma santa nga atong mahibalan kung unsa gyud unsa on na to pag fight back kung maabota na nga higayon, no? So kanitong choose this lesson nagisgot method safeguarded by the word. Okay, yes. Unsa may kunan, unsay Pastor Kaimi, unsay sa inyong sa imong panguna-una, what is the essence of this kaning word in the context of kanang Satan's kanang deception nga ginahimo niya, masahay di ginatong bantayan, just like what you said, even the very elect, no? Katug yung, simpre kung mahimo man lang ka o kanang, kanang manip, kanang mission, unahon siya ni mo siya mga key persons. Ayaw sugod diri kay once nga matumba na itong listahas, sunod na sila, di ba? Yes. Paragon sa time ni Jesus Christ, di ba? Itong nakita nila nga na arrest na si Christ, wala, nandaga na iyang mga disipulo. Yes. Kaya ilang una, wala na, atong leader, wala na, nakup na. So the strategy is really to kill, no? Yung unahon kita ang nasa deceive, taas. Deceive, deceive. Yes, Pastor Kami, how important the word is, yeah, as a kanang weapon na to fight against this kind of deception. Kung natutunan, Pastor Pierce, sa itong leksyon, mga kapaglaom,
ang pulong sa Ginoo mo ni siya ang gitawag din og infallible revelation of God's will. Mm. So, kun imo tan-aon dili gid unato tagahigayon bitaw nga ato i-compromise ang truth. Okay. Sa kining gitawag og error kay lisod ba gina pagdetermine aning gamay sa hayop niya isagol sa para nang bitawng kuan fake bitawng kwarta dili biya ka kabantay dayon, no? Mga kapaglaom mo na nga ang ato lang yung seguridad or security. Dini ra gitaw mo ang core sa pulong sa Ginoo. But then mga kapaglaom bantayan na puso pido kay Satan also uses God's word sa pagtintal sa atong Ginoo. Oo. Mo na karon kun imo tanaw sa tumtanaw iglesia. Na ay mga leaders sa mga iglesia na danig hapon sa mga kana bitong bag-o karon nga giclaim nila nga kamatuoran, like for example kanang Trinity, no? Mm-hmm. Ilang i-prove gyapon sa Bible nga na. Pero ngano mo nga ang mga leader nga kaneto nga gahay kay mga leader, madala pa maghiapon aning no? So we must be careful. Right. Kay ngano ang kaaway is so subtle nga pwede niya gahipon gamitin ng pulong sa Ginoo just to compromise the truth. So meaning to say, nagna ang kanang approach, no? Pamaagi ang mo sa itong kaaway. So sa una, dali lang kayo siya ma-detect kay it's a battle of kanang one truth against the other, di ba? Yes. For example, kanang adlaw sa pagpapahulay. So, dali lang mo ma-detect. Mm-hmm. Pero karon murag, nana po yung mga way po nga mga kanikay ba nga, di kini mo makita kay ang gigamit ang word mismo nga itong gigamit. Pastor Pamunag, yes. Well, of course, maugin na yung nahitabo kay bisan sa mga past centuries, ato nakita mga kapaglaom nga, ang Bible, sumala, gingon ni Pastor Kaime, yeah. Gigamit po sa kaway. Pero kung nantahon yun na ito ang atong lesson, kining atong leksyon, naghisgot yun nga, the Word of God is our safeguard. Mm-hmm. Kay, klaro mang yun kayo sa 2 Timothy 3.16, dinhi yun na panday ang atong atren. Diri na panday ang reproof nga para maayo, correction para nato, and above all, instruction nga magkinabagita nga kanang matarong. So in other words, kung imong imaginon ang kalibutan na puno siya sa lies, na puno siya sa darkness, na puno siya sa gitawag na tuog wrong nga mga butang. So tungod sa pulong mo ni mo guide na to, Pastor Pedro. Right. Ngadto sa gitawag og kinabuhi nga maayo kay musugutag sa dili ni ata dis kalibutan na magitendensya nga usay we go along with people, we conform our lives to the lifestyle there is kalibut. Dili unta mauna ang para nato, and because of the word of God, okay, mo nay magtudlo nato sa pagkinabuhi nga kanang naglakaw gyud sa kahayag yag wala ta magsubay sa kangit nga by that lisod i-deceive ang tao nga naglakaw gyud sa kahayag kanang gabasa. Yeah. Pastor Kaime, bisan tuod na mga tao nga gabasa, napoy mga tao nga wapoy apply. Wapoy salig sa Ginoo kaya itong nakita. Yeah, right. Ang pagbasa sa Bible, dili lang naingon nga surface lang. Mm-hmm. Once you read and then live with what you read and also it's receive like, the blessing of God, pinaagi siyang pulong, then musaturate na sa ito ang bones and even to our bone marrow sumat sa scripture. So dili mahitabo nga madisib ang mga katawahan sa Ginoo kun we daily read, listen, and then apply ang Bible sa itong kinabuhi. Right. Okay. Ang gamiton nang gigamit ng simba kaning light and darkness. Yes. Kanang kung baga, kung galakaw ka sa kangit-ngit, nagi dako kay nga chance nga masimplang ka. Kasi wadi makakita, basi matubig man yung mga whatever. Pero kung nakasakahay ka sa kagpiyag, araw kayong dalan, so safety gini mong paglakaw, no? So, di ba tama ba? Tama, gina. Oh, so gawas o gadanghag kagalakaw nga hayag. Mao na giingon eh. Usapon na, no? Tama dai, no? Kay just like what he said nga, for example, may mga tao nga wan kay sila Wilbur's book, yes, sa Bible. Inuuna, ilang oras na napun sila sa kahayag. Mm. Pero na dagma gyapon maghayag. Dagma gyapon kay ang ilang teaching nga gi-introduce nag-create man pud og kwan, no? Kanang nag-creep in bitaw niya na nag-create siya og kanang confusion og division sa mga magtutuo. Of course. Much more to that, kanang dili na siya consistent sa teaching, sa pagtulunan sa sumala sa gitudlo sa atong church, no?
Okay. So, balikan na itong ingon ni Pastor Kami ngayong analogy. Katong okay. Ingon bitaw niya nga, ang truth daw o kanang error, dili na niya mix, which is correct, no? Dili siya pwede. That's why, dili gid siya makompromise. So, meaning to say, ang light o ang darkness, dili ma-mix. It's either light or light. Kung darkness, darkness sa gitna siya. So, kung darkness, butanganin mo siya o light, wala na ang darkness, light na. So, palungunin mo ang light, darkness ang magpaibabaw. Actually, Pastor Pido, okay. Kahibalo gitang tanan nga, maugin na siya ang right, no? Reality. Okay. Uh-huh. The only thing is that, dili ma-deceive ang tao kung dili pod ang kaaway magbuhat o like the angel of the light. Mm-hmm. Kaya usahay pod ang kaaway magpa... Light pod. Uh-huh. So, mauna nga, dili lang ingon nga diha kita mo basis gitawag ra gyud og ato ang kaugalingon nga knowledge sa ato ang natuan sa bibuan siya. Kung dili, ato yung himuon dawaton nga ang bibong damaw gyud sa tanan og sabton sa tanan og i-apply nga kanang yung insakto. Dili nang superficial lang or dili or nga mao kay daghan biya kay gamit sa pulong sa Ginoo nga di arrive into a wrong conclusion. Right. So, gapot yung mga sulti na nga, gamiton sa kaway nga, sulusama po sa light. Pero actually, dili gina siya light. Mo nang yeah. Ingon sa tong lesson niya, compromise from nasa that truth. Is why we call diba? Deception. Deception. Okay, no? Dili gina siya light, pero gigamit. Because in reality, ang tinodi nga light is actually kanagang truth, which light represents truth and represents God, no? So, anything or anybody nga would like to compromise with it, sa to ang appearance, light. Mm-hmm. Sa ato ang siyempre kung atong kung deception deception well is him dead mga diba English yes. Nga atong ibasa na to may sa lunik sa you have to buy wisdom yes diba do not sell it so mao na Pastor Pido aron dili gud malibog ang yes. Tao okay we need to focus on the word of God okay so we need to study kay dili gud mahitabo nga ang Ginoo mga kapaglaom musugot nga ang iha mga katawhan mm-hmm. Nga tuan to nag kinabuhi nga maayo nagsunod si ampulong unya ma-deceive bagyod iya gitang tagaan o kaya katan siya, Pastor Shepney. Yeah. Yes, very so, nice. Pastor Pido, Pastor Pamunag, mga kapaglaom, kung ato nakita nga ang dako nga away between God and Satan, kinahanglan ato yung approach sa ang pulong una ka na yung in a prayerful way. Kanang bitong, you must humble yourself as a student of the Word. Dili kay Sabbath School. Pasayon mo. Tinayanan na ako sa Sabbath School, di ba? Pasayon mo, good mga eksyon. Ang atong pag-approach sa Bible, kaya na atay gusto i-prove nga sakto ta. Okay. And then, usa sa mga principle in biblical interpretation ng good, nga dita, para dita masipyat, mm-hmm. Is atong kuhaon ang Biblia as literal, not unless proven prophetic or symbolic. So, muna siya ang mga, usa sa mga pamaging. Hermeneutics, yeah. So, inana siya, muna nga, careful ta kayo, usahay mga good, kanag bitong literal nga pagsabot sa Bible tanan, mm-hmm. Unya ang imong ibasa is symbolic, murag, diya, usahay masipyat ta kayo nga, nung nga, daghang itukod nga mga pundok, mm-hmm. Tungod ano yung mga pag-interpret sa Bible nga, right. Ang ilang pag-approach is, medyo, nabikil lang yun, mm-hmm. No? So, masipasarpido. nindot po na siya nga, although, na po yung challenge sa, kanang gitawag na ito nga hermeneutics. But I think, para sa kuwa mong God, pasagod muna, the more I engage myself sa pagbasa sa Bible, akong nakita is, ang approach mo sa Bible, very simple, Rabbi Apo. Yeah. Kaya nga naman, yeah. Kaya kanyang magong Bible, gisulat lang siya sa mga ordinaryong yes, tao. Yes. Tama ba? Yes. Mm. Many of them, dili ganyan yes. Educated nga sama ni mo, yes. No? Yes, sama na to. Kung pwede ba? Oh, di ba doon, doktor, mga doktor naman mo. So, I mean, comparing to that, ba these are ordinary people. So, ingon ako, author, ako nabasan one time nga, ang pag-approach doon nato sa paglantaw sa Biblia is more on the pastoral aspect. Yes. Kanang it's a letter, bitaw nga, a love letter nga mm-hmm. Ipatala sa Ginoo alang mm-hmm. Nato. So, we have to read it in the context of love. Mm-hmm. Dili ka in the context of kanang... Amen. Kanang bitawang technical sense amen. Or mga unsa pa dito. Mga theological... Although, importante po na siya in some sense, just like what you said, kunay mga differences. Mga natong church, nagitay group of people nga scholars nga, mm-hmm. Just to make sure nga, ang atong gisubay nga pagtulunan, kanang na
Banggit ba? Mao ang ihubad. Oo, oh, okay. Oh, grounded siya ba, no? Founded gid siya nga maayo sa Bible. So okay, so okay. Ingam ko sa itong lesson, the Bible must be accepted as the Word of God. Otherwise, the door is wide open for deception. Yeah. That is why it is ganihan na ingon ko, yeah. Pastor Pedro, yeah. Nga dili ta mag-doubt sa pulong sa Ginoo unless mao tong ingon ni Pastor Kaine, right, nga right. Gamit na to for our personal kining gain or ato ang consumption. Pero kung atong basahon sumala sa gisulti ni mo ganiha by praying and then apply it in a very simple way nga pagbasa na to, we receive God's love, pinaagi siyang pulong kayang gani, mga ultimo mga po nga gigamahan sa Espiritu, I believe nga dili ta mo abot sa rong conclusion. Kay daghan nga to nga gabasa sa Biblia, wa naman ang kinahanglan ang mga teologian, nagkinahanglan mga doktor aron masabtan. Kini nga mga author, mga these are ordinary yes. people. Yeah. Kaya just like what you said, kanang first step is you have to pray. That's I like that one, no? Kaya ingapita si Mrs. White nga, before ka mo spend all time reading the Bible, ayaw kalinting mo And one, yes. Yeah? Nag-ingon siya, and one important technique, kanang just keep on reading it, housing it, ala gani sa atong mga mga kanang gatudlo bitaw na to, nga atong basahon ng teksto many times. Mm. Kaya sa pagbasa na to, balik-balik diyan na to, ma-captured by praying nga, ang Holy Spirit impress na to what is truth right. Behind that particular nga text. Hey, for example, sample lang sa Pastor Kaimi or Kaimi Pamunag ba? Nagsigaw sa adi ka ng truth na to sa Sabbath. Mm-hmm. Ganong sigaw ko noon na ba? Ganong di man siya pwede ibalhin sa first day? Ganong dito may gisa sa seventh? Ana ba? Pero akong simple lang ganyan sa akong ordinary ang ganyan panghunong na listen ganyan siya ibalhin sa first day. Kaya kung ibalhin naman siya sa first day, madaot ang sequence sa creation. Yes. Kaya ang first day na ay designation for first day. Yes, of course. Na ay particular designation sa second day. Ganahan ko anong imong iingon. Diba? So, katong seventh day. Madaot ang sequence. Madaot. So kung, pwede magkaka-worship sa first day. Wala man yung question about it. Mm-hmm. Pero kung imuunin mga sama sa paghimo sa pag-declare sa Ginoo sa seventh day, mawala ang essence sa creation. Tinoon. Kaya madaot mo lang sequence. Ano lang, tinoon na. Diba? Simple. And then ang finding po sa science, di right. Po siya mo contradict sa the Word of God. Kaya klaro, magiging kayo nga bisag walay kalilay, makahibalo man ang mga scientist unsa ang unang adlaw o unsa ang katapusan, no? Mo na nga, bibo kayo usa ka panahon, Pastor Kaime, na ay maestra nagtudlo lagi sa school. Nagtudlo mga kapaglaom nga ang first day of the week, Monday. Gipatawag in taon sa principal. Oh, gipatawag sa principal. Imagine na ha, teacher, nagtudlo siya nga ang first day of the week, Monday. Gipatawag isa sa principal. So, gikorek siya and then oh, nga nakorek mga kapaglao mo na nga. Ako lang po itong gisakyan ng imuhang gino'n, right, Pastor. Right. Naka-experience ako, Pastor Pido. Okay. Pastor Pamunag. Yeah. Sa Malibalay, gi-invite ko sa kini mga theology students sa San Isidro. Run by priest ba na? Competitive religion. Mm. So I presented the whole doctrine in murag in a capsule form lang yun. Ang ituhuan. Then pag question and answer na, ang ilang question ang Sabbath. Mm-hmm. So pag ingon nila nga nganong Sabado man ninyo ang mga Domingo. Ingko wala to tan-aon ang references ang Bible, ang calendar, ang dictionary. Ang tulo na coincide ba og ni sopak nga ang unang adlaw Domingo. Of course. So, dili man, Pastor, ang unang adlaw, di ba Monday man tayo mag-start to work? Kung ang dictionary, yung nga ang first day, Sunday, ano ito magsugod sa hiyapong Monday? Mm. So, naglibog sila, Pastor Pamunag. So, that is why nga, ang mga tao, gituhangin lang nga, Monday yun ang unang adlaw. So, kung yan ang argument, Pastor, no, balikan na lang kay katuwa mga talaga ni Yes, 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 yes. So, kung insist ni mong Monday, that means gatuwa hiyapong ka sa seventh day. So meaning to say, wala ni mo question ng sanctity sa seventh day. Ang kaso lang is, imo lang ibalhin to justify nga ang Domingo, matawag nga ikapito nga adlaw. Pero the principle is applied the same, no? The same. Just like what you said, di po siya pwede kayo magkaroon man o ganang chaos. Oh, o gani. Kaya kung ingon ka, mo declare ka nga first day of the week. Monday. Or Tuesday. Nalisod ka na siya. Guba ang system. Okay. So anyway, I like what it says here sa itong lesson sa Tuesday before we proceed to the Wednesday. The Bible, I like this one, clearly reveals, no?
God's infinite love in the light of the great controversy. How do you explain this, Pastor, in the light sa great controversy nga ang issue ra ba, ang issue sa kaaway sa Ginoo, unfair, unjust, nya dili caring, dili loving kay sa mga panghitabo, murag wala pud siya nahimo. So how do you address that using the Bible nga makaingon jud ta nga in the midst of this sa great controversy but and still kadi mo tanang overwhelming ang giyo din sa atong lesson sa 2 Timothy 3:16-17. Ang kanabi tong ang puno sa Ginoo sana God breath meaning gihatag siya for inspiration, for correction, for doctrine. So in the light sa controversy between God and Satan, at least ang giingon diya sa diyan nga Ginoo, wala ko nagampong kwaon mo sa kalibutan, but bantay sila, pinagi sa imong pulong mo ang kamaturan. So right. Sanctify them. So meaning ang revelation sa gugma, ang demonstration sa gugma sa Ginoo, makita nato din nila mo sa iyong pulong ra gyud. Mm-hmm. Huwag magigilaing atong sandigan nga lalim ka ipadala yung bugtong anak. So here ato makita nga ang pulong sa Ginoo is sa imong gingon Pastor Pedro nga in the light sa the great controversy, dako gyud ang role ang pulong sa Ginoo. Kay kung during that dark ages, ang gingon ni Pastor Pamunag? Yes, actually ang pulong sa Ginoo mao na nag-hat reveal sa ato about the love of God. That's kay right. Kung imong lantawon kung wala gihatag sa Ginoo ang pulong niya ug ang Biblia, then how do we know the real story behind the accusation of Satan? Mao na akong usa nga nakita nga dili mahitabo nga dili ma-expose. Yes, dili ma-expose nga God is righteous, right? God is love. Ug mabutang nga murag ang yawa maoy insakto, mao bitaw nga diri sa atong leksyon nag-ingon gyud dinhi nga Satan hates the word of God, right? Because God's word reveals the delusion of expose niya unya gi-reveal po nga in the days si Satan maghimo siya deception sa church, maghimo deception sa daghang mga tao. So di gid siya ganahan ni well, in fact ang Bible mao'y naghatag na tong right. Big picture of okay. The great controversy nga ang sinugdanan manay og ang katapusan mao'y ang mahitabo sa mga kasuhan sa Ginoo. Mao na nga una gihatag ni aron ma-inspire ta nga dili gid ta unta ma-deceive sa kaaway kay we are putting ourselves in the other kining unsa ni kining side or butana to diha sa yawa. So saan nga manner gipakita si Ginoo yang dakong gugma nato, no? Otherwise, yes. Ipasagdan na lang niya ta. Of course. Tama. So the fact nga itong imong gisulti nga from the beginning until the end, iyang gihulagway gid ba sa mga yes. Unsa imong hitabo, no? Sakto, Pastor Pedro. No? Aron nga tungod kay yeah. Tama? Mao na aron nga ma-inspire ta unya gawas pa ni ana na yung gi tuman nagpakamatay sa cross, may anhesa sa kalibutan nagpakamatay sa cross, aron nga ang tanan niyang pulong mahimong siya nga dako kay nga inspirasyon nato nga muna nahatag inspirasyon sa atong mga martyrs diha sa right. Kay for example no kanang sa istorya ni Job for example, yes, may mga tao nga aduna sila yung mga pangutana taliwala sa kalisod sa kinabuhi or kasakit unsa man, pero kung lantawon nimo madto ka sa storya ni Job, ma-inspire ka. Yes, yes. And then the life of Job is also a replica sa great controversy nga between good and evil, between God and Satan, right. So tama nang giingon sa atong author nga clearly reveals God's infinite love in the light of the great controversy, yes. Kay sumala sa imo, ha? Yes. Gipakitaan kita sa Ginoo ganab itong hulagway gyud sa mga mahitabo sa sultanan, yes. Until sa katapusan. Mao na nagpahimong reliable no? Truth ang Bible ug right, right. Tungod ni ana, musalig ta na ug maandam ta ni ana. Okay. That's good. That's very very clear. Thank you, Doctor. Okay, Wednesday. Ning human reasoning apart from scripture. Kaning pungta na ni unsa ka unsa ba ka din ba kaning human reasoning apart from scripture. Kaya usay ra ba, usay very powerful biya ng human reasoning. Wala ka to nakita mga kapaglaom no, Pastor Pedro, Pastor Kaime nga. Labi na siya nga, diba? Kining truth ko no, nagingon ang atong lesson, mudritso na lang tadri, is not a matter of human opinion, yeah. But it is a matter of divine revelation. Okay. So mga itong ganis, Pastor Kaime, niingon siya nga, we need prayer, we need surrender our kanang
kining will and judgment diya sa Ginoo nga dili ang atong kaugalingon nga opinion mo imugawas. But we pray that the God of heaven will, or the Holy Spirit, magtabang nato sa pagsabot sa atong gibasa o paghatag nato divine revelation. Maura man gyud na. Pero wala po nato gingon nga, or wala po gi-assume sa author nga, dili po mayang human ang yun. May po. Ang yan lang gisulti is human reasoning aided by the apart lang. Apart. Yes. Aided by the Holy Spirit and uninformed by the Word of God. Amen. Pero kung human reasoning aided by the Holy Spirit, dili gyapon mag, akong tanaw manggod kung human reasoning aided by the Holy Spirit, dili ang human reasoning ang magpaibabaw. Yes. Always the Holy Spirit, di ba? Yes. Tama ba, Pastor? Sakto, sakto. Kaya usay, mag-ingon ka ng mingon siya nga kanang human reasoning and reasoning aided, that means, mas taas ang paglantaw nila sa human reasoning kaysa aning aspect. Uh-huh. Mo na'y dangerous, no? Uh-huh. Nga usay, maglison na ta magpaubos. Nga itong talaw, di ba? Usay, kailang atong talaw nga murag akuban mo, isayop kita. Mm-hmm. Kita, wag kita'y nahimo nga sayop. Murag, siya, okay. Yeah. Ma-rationalize mo ko na ito, Pastor? So, siya ba? So, it can cause sometimes ka ng sana ka nabitang samok or mga discomfort muna, sa mga kinsunan. Muna po sa Pido, wasara muna, kuya, yun ang atong panahon karon kay. Kana sa science bitaw nga, anything that cannot be proven by science cannot be, will not be accepted. No? So, science and basis. Of which, kung nimo tanawin mo tanong history, ang sa French Revolution during the age of reason, grabe ang, murag bitaw ang Bible, during atong time, mm-hmm. murag medyo, wala na siya ay, mura bita, wala na siya believe nga. Oh. Kay tungod kay ang tao like mga sila Socrates, sila Plato during that time nga mga ang unahuna or ang lantip bita unahuna mo gipa sulabi. Now, ay ato batayan ato bat paglaom tungod kay dunay pang panahon nga usahay para nato sakto pero sa mata sa Ginoo dili dai. Say for example, mm-hmm. katong nahitabo kanilang mm-hmm. ilan o neba, they know that they are naked. Ang ilang human good nga tendensya nga tabunan na puna nakedness. Mm. Which ang dahon para nila, sakto na to. Sakto na. Pero sa mata sa Ginoo, dili gito sakto. Mm-hmm. Na muna ang usahay, muna kuya-kuya atong muna itong bantayanan na karoon magkapaglaom. Okay. Yes. Pastor Pamunag. Nindot ka itong apuwin kay nag-illustrate na to no, nga na ay mga scholars baka, mga kapaglaom, na ay mga kaigsuunan na to, magbasa sa Bible. And they interpret the Bible by, you know, our own kining logic, our own reason. Pero nindo to yung mga Pastor Pido, nga kun tabangan tas balang espiritu mo work sa atong minds, then it will be a blessing para nato kay. Dili mahimo, Pastor Kaime, nga wa pud tay reasoning. Yeah. Kay bisan ang Ginoo naging on biya na to, come and let us reason together. Mabi ang gift sa tuwa. Mabi ang gift yes. sa tuwa. Let us reason together to the Lord. Meaning, Lord, we need to use our intellect in order for us to see clearly what is God's revelation in our life. Wow lang gina nga, kung ato yung lantawan pinaagi sa gahom sa Ginoo, dili kita mo arrive sa wrong conclusion. Okay. So meaning to say, kung ato i-qualify ng human opinion, kaya naman yung mga tao po nga, yung human opinion siya, pero ilang una-una mga subay sa yes. sa Biblia, no? So, it's either, for example, kung it is a question of kanang teachings of the church, how we know nga kanang siya human opinion, daga na itong reference, di ba, Pastor? Pwede tamo lang tao sa unsagi statement sa itong sa church about this. Kaya mga gud, kaya lain nga, kana mo sila nga mga tao nga na dito, mo nga nang gitahasan bitaw nga mo provide sa tuwa base ilang study, kanang lalo na pagtuunan na. So, lisod kay nga, dili po ta mo, kay kung maghimo po ta, o ato ang opinion, I mean, statement nga, contradicting na statement, lisod po, kay, di ba tama ba? So, pero akong ipa, i-qualify. Yeah. Akong ipahinomundo, Pastor Pedro, nga, bisag unsa ka, majority, kanang or daghan, dili na siya ingon yun nga dili, mo. Mo qualify or mooy mo hatag og right, ka ng correct. Kung dili, nag-ingon din hinga, the Bible and the Bible alone. Mauna nga natay panultihon ganingon, sola scriptura kay the Bible can interpret itself. Sa atong lison, nag-ingon yun rin nga, we must read the Bible and understand it by the light and in the eyes of God. Kanabang the way God wants us to understand sa iyang mga pulong. So, katutingaling
giingon mo gidug lang mo na ganito nga. Right, right. Na nga mga butang. Dili na sila nagtapok, nagtuhon kay magbuhat o kaugalingon nila interpretation ko nila. Yeah, okay. They group together, they study together. Pwede po natin i-test. Yes, yes. Pwede mo naman i-test, no? Pwede yun. Kung biblical ba na siya, o tanawin, i-check niyo mong Bible, or whatever, compare niyo mo. Sakto. Okay. Another, that's another way of doing it. But anyway, wala tayo kong panahon, but sayang, no? Hopefully, ma-extend natin itong discussion, but we are limited by time. But just like what you said, itong yung mag-ibasa kayo, I like itong author nga, Truth is not a matter of human opinion, but it is a matter of divine revelation. So, yeah. Muning ingon imo nga the Bible should be the one to teach us, yeah. Not us teaching. The Bible. Yes. Ganani kong mga engineers, sa ka engineer ba? Pastor nga engineer. Okay. So, thank you very much, Pastor Kami, Pastor Gamunan. Yeah. Thank so, you, Kapaglaom. Kapaglaom nga salamat. Nag-subaybay sa aning programa, nga akong gilauman na kanina imo kini nga panalangin sa inyong pag-alaga diya sa Ginoo. Ako ngayon si Pastor Pamunag sa paghatag sa atong mag-ambo ta mga kapaglaom, Ginoo among gipasalamatan ikaw sa higayon nga among gigamit higas pagtuas sa imong mga pulong. Dungagat dungagi pa kami o Dios sa imuhang kaalam aron kami makasabot sa imong gusto sa among matag kinabuhi. Ang imong pulong mao'y among inspirasyon, o ang imong pulong mao'y matong matag kanamog kahayag samtang kami nagalakaw ni inimangit-ngit ng kalibutan. Ikaw magapanalangin sa among mga televiewers o kanamong tanan ni ina niya nga program. Ako kinigiampo sa ngalan sa Jesus. Amen. Amen.